Igsoon, kumusta man ang inyong eleksyon diha karon? Daghan ang naguol kay ang ilang ngalan wala daw malista sa ilang leader. Apan igsoon timan kini. Ang pinakasakit igsoon og dili gayud angay nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ang dili angay mahitabo sa tagsa-tagsa kanato kanang atong ngalan nga dili malista sa libro sa kinabuhi. Tungod kay kung ang atong ngalan dili malista sa libro sa kinabuhi, sigurado gayud nga ang atong kalag malaglag ngadto sa impierno. Busa igsoon ayaw kaguol kung ang imong ngalan wala na lista dinhi sa kalibutan, kung wala na lista sa imong leader, ayaw kaguol igsoon. Ang kaguol kung ang imong ngalan wala na lista sa libro sa kinabuhi. Pinadayag 20 bersikulo 15. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kana ang angay nato nga ampingan igsoon ug mao kanay angay nato nga siguruhon nga malista ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi aron dili kita malaglag ug dili kita matambog sa linaw nga kalayo. Ayaw kaguol kung wala malista ang imong ngalan dinhi sa kalibutan, kung wala malista sa imong leader. Tungod kay temporaryo lang kana igsoon, dinhi lang na sa kalibutan. Ang importante ang imong ngalan malista dito sa libro sa kinabuhi. Amen? God bless sa tanan.